Hello mga ka-listeners, mayong gabi ug ang oras alas 6:35 sa iyo nga kagabion mga ka-listeners o mag-upload ta karon sa drama nga No Limit Tangirin. Part 2 na ta. Nya pasensya mga ka-listeners kay nadugay gyapon ta og kuan na semana na no, ambot ang 1 week. 1 week na ang labay sa pag-upload dito sa part 1 mga ka-listeners. Ug karon ato ning lugaran og upload. Naka-copyright gyapon siya mga ka-listeners. Naka-copyright siya mao nang dugay-dugay gyapon ta. Mo jud ni makalangan ning copyright. Pero okay na, no? Okay na. Amay lang ta. Kung kini ig-upload sa ani di jud maka-copyright. Kay maka-copyright mapugos kog tray mga ka-listeners kay lisod na magbabalik-balik. Puti na kayo mga ka-listeners ba? Pero may lang ta og di jud siya maka-copyright mga ka-listeners para makakuha na po ta, proceed na po ta sa pag-edit sa part 3. Nya ang unang comment ako basahan mga ka-listeners mo ni si Grace Limbasan. Ha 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 ha. Listening Abu Dhabi, UAE. Sobrang the best ng mga drama niyo po. Salamat kayo Grace Limbasan no, diya sa UAE. Abu Dhabi no. Salamat kayo sa pagpaminaw sa mga drama. Shout out po ni Jumari Rodriguez. Naminaw siya sa Maghulat Ako. Nga si The Dimple Traveler. First, salamat dyan. Nanapod ko dugang drama nga mapaminaw. O isa pa yan, The Dimple Traveler. No? Salamat mo sa imuhang makanunayon nga pagpaminaw sa mga drama. Nya, si Aisa Alcosaybi, salamat admin dyan. Mura kog nibalik sa kong pag-eskwela ani nga drama. God bless us all. Salamat kayo, Aisa Alcosaybi. No? Nindot po ito ning drama kining No Limit Tangirin kay makahinumdom tani sa pag estudyante pa ta ba, no? Kay sikat man kayo ni nobela ni Jose Rizal, no? Ang No Limit Tangirin, El Filibusterismo, no? Di gyud nato ni balimtan kay moagi man kita ani mga ka-listeners no sa atong pagka-estudyante ba no. Nya si Eileen Mourinho, wow kanindot na nasad ani, salamat idol. Ang isa pa yan, Eileen Mourinho, no? Salamat po sa pagpaminaw sa No Limit Tangirin. Si Grace Limbasan, shout out po idol, listening from Abu Dhabi, UAE. Sobrang ganda po ng drama nyo po. Sobrang stress reliever. Sobrang saya ko po. Bago pala ako dito na kapakinig, makahilak ko sa drama ni mo nga maghulat ako. Natapos din ako part 1 hangtod 20. Sobrang ninduta dyan idol. Kanina sa akong ipaminaw ron part 3 pa ko. With daghanang heart ng lupad. No? Salamat kayo Grace Limbasa no? Sa pagpaminaw sa mga drama. Naminaw siya sa bagong hao no. God bless po idol, more talent po. Sobrang taba niyang utak, sobrang taba ng utak niyo po, proud Pinoy. Salamat kayo Grace Limbasan sa imuhang pagsunod o paminaw sa mga drama. Og si Annalyn Samson, hala na bag-o idol. Salamat kayo ani idol. With 5 ka heart. Salamat po nimo Annalyn Samson no, sa imong pagpaminaw sa mga drama. Walang kakupas-kupas ang pagpaminaw ba. Sukad pa gini na dugay na nga listeners si Annalyn Samson. Salamat kayo no. Ug si Grace Limbasan, siya gyapon ni si Grace Limbasan no. Nagkatawa ni nga mga emoji kay nalingaw sa bag-ong haon mga ka-listeners. Og si Lisa Ampere, nagkatawa siya sa drama nga Patayng Buhi no. Salamat kayo Lisa Ampere. Si Maristel Humawan, ay kanidol wala pa ko makadungog ani. Salamat i-upload nimo. Salamat pud kaayo Maristel Humawan sa imong pagpaminaw sa mga drama. Nya si Inday Mikay, idol baka pwede maka-request ng drama na Sa Akong Mga Kamot. Salamat. Di ko ka sure ano no kay na may nag-upload ani nga laing channel no mga ka-listeners. Pero ako lang i-try og sumbay kung kumpleto ba kay kumpleto ya watay mahims no kay magkaparihan niya. Pero og dili kumpleto, mapugos kog upload ani. Pero og kumpleto ya ang upload, di na lang ta aning drama mga ka-listeners no kay aron kuan. Dili ta sugamak serious content mga ka-listeners no. Unya si
Lurk Suso, hala sir, ning gawas na gyud imong kagwapo. Namubo imong buhok. Angayan kay ka sir. Salamat kay Lurk Suso no. Nya sa imong pagpaminaw sa mga drama, salamat kayo. Og si Ernesto Chavez, salamat sa imong pagpaminaw. Naminaw siya sa No Limit Tangere. Si Grace Limbasan, God bless idol. More drama. Salamat kayo Grace Limbasan. Nya si Rini Vlog, naminaw siya sa mga aso ni Kuya Goliath. Kami po iya. Salamat sa imong pagpaminaw no. Rini Vlog. Og si Fernando Guinness, i-upload hantod matapos paningkamuta no. Nya si Michael Samako Kabungkag. Hello po sir. Ask lang ko, are you connected with DYHP RMN Cebu? Kung nag-work ka ba ka na ito sa DYHP RMN Cebu? Curious lang ko sir. Kinalagi kay record sa halos tanang drama sa DYHP lagi. Bisan ang mga drama sa DYHP sa unang panahon pa. Na kay record, na-miss lang kayo ko sir ba? At least ma-recall na sad nako ang mga storya sa drama. Dugay na siya with tulo ka heart. Salamat kayo Michael Samako Kabungkag no sa imong pagpaminaw sa mga drama sa DYHP no. Nya ining pangutana nga connected ba ko sa DYHP? Listeners lang ko mga ka-listeners no. Listeners lang ko sa DYHP RMN Cebu sukad sa pagkabata. Hilig kay ko record sa mga drama. Nya kung magdahom nga mahimo kung uploader sa mga drama kay mo gyud akong kinahiligan sa una pa kining pagpaminaw sa mga drama sa DYHP o pag-record sa mga drama. Nya mo na ko'y kopya kaya ako mga ipang-save ning mga drama nga kutob sa akong kuan ba ma-record o ma-save no ato kinang gipang ampingan mga ka-listeners no kay para mapaminaw og balik nya dili po tanan ako na record og na kuan na kopya na kopya sa ubang file mga ka-listeners no kay kuan igo ra man ta nag base sa unsa may na kuan karon ba sa dihang nauso ang cellphone pero ang mga sa una wala gyud ko ka-record ako lang klarohon wala gyud ko na-record sa mga drama nga may uban mo request bitaw Kulapo mga Agilando wala ta na no kay record na kay uso ang cellphone sa una pero ini mga nakaabot sa mga uso ng cellphone mao na niya kung nakoy kopya kay sayo naman lang kung natay cellphone natay internet na maka kuan gid ta maka record ta maka save ta. Nya salamat kay Michael Samako Kabungkag sa imong pagpaminaw no sa RMN DYHP sa mga drama no nindot kayo mga drama sa DYHP. Kuyens Dinamita, salamat idol amping kanunay, God bless you. Salamat pod Kuyens Dinamita no? Sa imong makanunayong pagpaminaw. Fernando Guinness hangtod ni katapusan boss. Kaning kamuta no. Hindi lang kumusarad kan sa sumpay kay puti kayo dito ni mga listeners, pero daghanang copyright gid. Muna nga malangan di ko ani. Nya Puan Prince, mayong adlaw dyan. Salamat anipod. Salamat po kay Puan Prince no? Sa imong makanunayong pagpaminaw. Kung si Dali Sisiban, sa may basa ni Del Sisiban. Thank you sa new drama. Nice kayo kay naa na Bisaya version ang mga novels ni Dr. Rizal. Salamat kayo. Del Sisiban, no? May gani kay gihimuan ni og Bisaya, no? Nya gidramatize gid ba nga nindot kayo, no? Makuha na gid na to ba ulagway sa itong unahuna ba? Makita sa itong unahuna ng mga dagan sa istorya ng No Limit Tangere El Filibustrismo. Nindot kay pagkahimo silang drama no sa DYHP no. Salamat kay Del Sisiban sa imong pagpaminaw. No? Si Jackie Rose, nice niya nice niya kay gihimuan og drama ang No Limit Tangere. Tsada kayo siya. Salamat migo, way sa pa yan kay Jackie Rose no. Salamat po sa imong makanunayong pagpaminaw Jackie Rose sa RMN drama no. Nya si Aisa Saison, pa-shout out idol drama addict more bless. Shout out nimo no Aisa Saison.
Idol, nakapaminaw ko sa drama nga kinsa akong pilion, pero usbo na sad nako paminaw, idol, kay nag-upload man ka, nindot man kayo ni nga drama, idol. Sa tanan nimo nga drama na mati from Don Carlos Bukidnon ni idol, shout out nimo ay sa isunod sa Don Carlos Bukidnon. Salamat kay sa imong pagpaminaw, no. Imong usbon paminaw ang drama nga kinsa akong pilion. Salamat kayo, no. Nya si Annabel Acosta, request ko, idol, katong drama nga sa Bungira, please lang, idol. Sinsa kay wagi ko aning dramahan sa Bungira, Annabel Acosta, no. Nya please ko upload sa mga drama nga gibidahan or mga drama nga na si Boris kay idol, nako siya labi na nga sa mga papel niya nga comedy, please lang ko, idol. Kining drama nga No Limit ang Iri na si Boris ano, pero dili komedyante yang role ani, no. Kuan siya kanang maldito yang role ani, pare nga maldito nga mo yang role sa drama. Pero mangita kung laing drama nga naa siya kanang kasi makita pa rin ko kanang ay comedy ba nga naa siya, pero wa mangita taglain, no. Pasinsa kay Annabel Acosta, no, nga wagi ko kopya ng drama nga sa Bungira. Hindi na ako tas-on kay diri raman tama ninyo mga comment, no? Paminawan yung part ko sa No Limit ang Iri, El Filibusterismo. Adios patria adorada, región del sol querida, perla del mar de oriente. Sabi aking magapahina sa mga nobela ni Dr. Jose Rizal, nahibaw-an ni Crisostomo Ibarra gikan sa tigkawt sa lubong nga gipaanod sa tubig sa sapa ang patanglawas sa iyang amahan. Tungod sa grabing kasuko, natuok niya ang tigkawt sa lubong. Dali siyang nibiya gikan sa menteryo ug paspas nga naglakaw nga way klarong padulungan. Nahiabot siya sa tungod sa dakong panimay. Dunay pari nga niabot. Wa panhawasi sa kasuko sa Ibarra. Hinungdan nga natuok niya ang pari humanasaypi nga apil kini sa nagpasipa sa iyang amahan. Ang maong nga pari na ilhan nga si Padre Bernardino Salve, ang bag-ong kura paruko sa San Diego. Mga kasama, atong padayunon ang pagpakli sa mga pahina sa mga nobela sa atong nasudnong bayani. Dr. Jose Rizal, padayunon nato ang chapter 10 ngadto sa chapter 13 sa No Limit ang Iri. Naging mas marilag man, sariwat mas mabungay, handog man din sa'yong ikagagaling. Dili ko gusto nga dunay matug sa akong misa. Ikatulo nga balaod. Dili ko gusto nga dunay malangay sa pag-abot sa akong misa. Inig-abot sa oras sa misa, ako nang pasirada ng simbahan. Sa panahon sa akong pagmisa, wa na'y makasud o wa na'y makagawa sa simbahan. Nagkasinabot ba kita? Ode? Oo, ode. Hoy! Kagamay na ko sa lubag. Nangatog mo? Oo, pade! Oo, pade! Oh! Dali agin yung nakamata. Lisod din bagong mata kay mga saba og pare. Oh. Oy! Doon na may iro god nga misimba. May pangiro kay murag tao nga musimba. Ang tao nga tag-iya sa iro, way simba-simba. Sakristan, pagawasan ng iro. Pagawasan ng iro kay dili na siya Katoliko. Nahuman ako sa akong pagpahigayon sa Santos nga misa. Mayang buntag, Padre. Ikaw? Padre. Unsa imong tuyo? Kung nakawangan ka pa sa imong pagtuok na ko.
Dili mo ka na mahimo. Kay mahimo ti kang ipabunog sa akong mga sakop sa simbahan. Niya ako, Padre. Aron pangayoon ang imong pasaylo. Mangayo ka og pasaylo? Pasaylo ako, Padre. Sige. Dali. Kuyog na ko sa kumpisalan. Ikumpisal ka na ko ang tanan mong mga sa. Mapasaylo mo ba ako, Padre Salve? Oh. Kung ako pa ikaw pasaylo, gisumbong ko na unta ikaw sa Kapitan General aron dakpon ka. Apan wa ko ka na himo. Hinuon, gihangad ko kiningad to sa langit aron makaamgo ka sa imong pagpakasa. Ingon nga si Kristo nagpasaylo sa mga makasasa. Ako usab nagapasaylo sa imong mga saha. Daghang salamat, Padre. Igsuon, kalimti na ang imong gitinguhang panimahos kang Padre Damaso. Padre Salve. Maguba lang ang maayo mong kaugmaon kung imong ipadayon ang pagdumot sa imong kasing-kasing. Duha ka mga dili maayong butang ang mahitabo kanimo kung imong idayon ang dautan mong plano. Una, makasa ikaw sa Diyos ug ang imong kalag sunugon sa impyerno. Ikaduha, mapasakaan ikaw gaso ug mahimong isipon nga ikaw usa ka pilibustero. Padre Salve. Papa Tiago, bata-bata pa di ay ang kurang nga may puli kang Padre Damaso? Maunay ako naman tikdan, Maria Clara, sa itong pagsimba siyang misa kaganiya. Uy, may taligsik man. Ang akong payong... Dere, Papa. Tupad na ako, kay mabasa ka. Ayun lang, Maria Clara. Muna ko ni mo og gamay aron mangita og pasilungan. Apasal na ako. Tuwa na si Papa Tiago. Di manggod ka ayon ni dako ang payong nga akong nadaw. May gusto pa nagawan. Paspasan ako ng akong paglakaw. Doon na nagsik. Ako pa ka ang gisit-sitan. Magpinastos ka kani ron. Ako din ihapak ang payong sa imong naong. Maria Clara. Maria Clara. Crisostomo. Maria Clara. Niya ka. Gikan ko misimba. Magbito man ang imong mga luha. Gayot lang. Kumusta ka na? Niya. Nabasa na ka. Dali, magsawta sa payong. Mahimo ra nga magkasipig ko kamay sa imong lawas. Ha? Dili pwede dong. Sige na, pasilong na sa payong. Pero ayaw pagdipig na ako, ha? Oh. Maria Clara. Sipo kamay ba? Makadipig ka na ako. Di na ako magpayong eh. Pagpayong lang, good. Apan ayaw pa dool, ha? Sige. Aray. Di mo magkukugitok mo. Giing nang ayaw pagdipig na ako. Bahala ka diha, oy. Maria Clara! Huwag ako! Anay lang ko din yung pasilong ng kilid sa kural sa kumpay-may. May
Gamay din kay daghang mga dagkong kahoy na dili kay kumabasa. Uy, si pinusupong Tasyo ka. Tasyo! Naligo ka sa uwad? Tasyo! Pasilo ka rin! Ngano ka man, ha? Nga malipayon ka man kayo karon? Kapitan, nalipay lang ko kay akong nakitan na maabot ang dakong unos. Tasyo? Pagka malipayon ko karon kay moabot na ang dako kayong unos og lapawan ng yuta sa tibuok kalibutan. Kamo nga wa mo tuon ako. Kamu ang buang. Kamu ang buang. Unsa ka nang imong gipanon? Kapitan, akong gipaabot daghang mga bahay. Ang mga guba o daghang mga tao ang mamatay. Mga sunog ang ilang panimay tungod sa bangis nga dugdug. Oh, makamatay nga kilat! Ay! Tasyo! Kapitan, kung may tabunan akong ipaabot, kini makaayo sa tanan. Diha ninyo, og makaayo usab ka nako. Tasyo! Dili ba? Ako nang giingon kaniadto na matag kapitan mupalit og kaymanan sa pagdakop sa dugdog. Apan iko lang kung nilang gikatawan. Katawa lang sila. Noon, nipalit sila og dagang mga bomba og kwites og uban pang mga butang nga mubuto. Nagbayad sila sa pagpabagting sa kampana. Naibawaan sa mga makinaadmanon nga dili maayo nga pagpabagtingon ang kampana kung may unos. O, ikaw, Kapitan Tiago. Tasyo, Ikaw. nganong imo kong gitulis? Ikaw ang nagpahimos kampana na para kang Santa Barbara. Ang sanay-tabo sa dihang negoski lahat ang kampanaryo sa binyang niyadtong tuig 1870. Ha? Diba? Nagubaha ang dakong orasan o apel na ang simbahan. Bosa, paraon sa pangkampana sa Santa Barbara. Tasyo! Hulungan na ka nag-imong gihimo, Tasyo! Hulungan! Ginoo ko! Unsa may nahita mo sa kalibutan! Kusog pa man kaayo ang uwan. Mabasa kami sa lupayong. Anilaw ang tao pasilong aning gilawang sila kupunuan sa kahoy. Apan si Papa Tiago. Naarot sa luwas nga lugar. May pasilong si Kapitan Tiago. Maria Clara. Crisostomo, imo kong kitutukan og maayo. Dilipulan ina itong mga mata. Namutan ako si mong kaanyin, Maria Clara. Namaka ka na sab. Maria Clara. Ayaw lagi diha kara pa. Oh. Ngano? Ako nang nahibaw ka ng hinungdan sa kamatayan sa gumahan.
Gusto kong manimaw sa nagpasipa sa akong amahan. Ayaw ka naghimua kay susto mo. Dakong sa Diyos ug sa gobyerno sa Espanya ang imong plano. Kaya nga nung Maria Clara, wa na lang ba'y katungod ang mga Pilipino nga mangayo og hostesya. Ang mga katsila na balang ang labing gamahanan ni gatong lasot. Wa na ba na naikitay katungod nga mo'y tag-iya ni gatong yuta. Tungod ba kay Indio ang pagtanaw nila nato ng mga Pilipino? Ako mismo nakakita sa panaog-daog sa mga katsila diri nato nga mga Pilipino. Apan dili maayo nga kumkumo nimo sa imong kamot ang balaod. Sayon mo na ka na isulti. Kay dili man ang imong amahan ang namatay. Imo kong isingkahan. Pasilo ako, Maria Clara. Uwara ko tayo ang mutaas ang akong tingog. Pasilo ako. Pasilo ako, paliho. Dili day ko di mo pinangga. Imo man kong isingkahan. Pinangga ka, Maria Clara. Pinangga kayo ka. Naunsa ka? Nganong miutong ka? Murag mubuto nga kundugan sa kagool. Ayaw binuang diha, ha? Hunungan na ba? Krisosto mo! Ignaghunungan na! Padung ng mutuang ang uwan. Asa magka si Maria Clara? Basin may pasilong to. Ako na siyang wato din eh. Uy. Si Tasyo. Naligo sa limaw sa tubig. Usang kakini si Tasyo. Nabuang nagkakisi. Usahay. Maayo po siya may istorya. Dili masabtan usahay ang kiniya ni anang maong pilosopo. Kapitan! Dali nga be! Maligo ta! Kaligo lang diyag imo, Tasyo! Pasiluan ako. Basta, wato di mo tuyo, ha? Wato lang ko tuyo ang masingkahan ka. Nadalan ko sa kong kasuko sa ubang tao. Saad na nimo, ha? Di na ko nimo uspan og singka. Maria Clara. Ako na isaad ka nimo. Krisostomo. Ngano, Maria Clara? Sa ari ko nga dili nimo idayon ang panimahaws. Maria Clara. Kung tinuod nga mahal ko nimo, sa ari ko nga dili ka manimahaws. Maria Clara. Magkasaad ka ba na ako di anak? Ako mismo. Way toyo ng manimaos. Gamay pa kong bata nga gitudloan sa kong amahan sa pagpasaylo sa nakasaha. Tao lang ko ug dadaa sa bulog sa kong kasuko. Daghang salamat, Maria Clara, sa pagpahinumdum mo ka nako sa mayong hiyas sa pagpasaylo. Tungod nimo ug sa tunggugma, akong pugnan ang akong kagalingon sa paghimo ug panimaos. Krisostomo, daghang salamat. Daghang salamat sab kayo, Maria Clara. Gaghatag ka sa Diyos ka nako. Maria Clara. Ay,
mo gikusi ang akong kamot. Kanang kamuta, migunit sa akong tudlo. Katawa dayon. Mito ang naanguan. Basig ipangitan ako ni Papa Chaco. Oh, sige, Maria Clara. Pag-amping permi, ha? Ikaw sa pa. Amping payag yun. Timan itong akong pahimangno ni mo. Ako gibutang kanon siya kung dughan ang tanan mong mga pong sa paghigugma. Susto mo. Maria Clara. Pilipina, parang tala sa umaga. Kung tanawin ay nakaliligaya, may ninig na tanging at natirang ganda. Laglag na siya. Bango ay humaliluya sa mundo'y dakila, panghiya, pang-aliw sa puso, paniya. Sa ligaya at gala, magtungan ng madlang pangarap. Ganyan na Pilipina, dapat sa isang tunay na pagsinta. Hingpit ng mihunong ang uwan. Uwa pa man si Maria Clara. Ako magsimbalikon. Papa Chaco? Oh, Maria Clara? Nabasa ka, Papa? Dili kayo, pero nabasa gid og gamay. Saon, misalibo manggol sa akong gipasilungan. Ikaw, diin ka man mo pasilong? Sa dakong punuan sa kahoy. Maayong buntag, senyorita. Maayong buntag, Sap. Mauli ang imong anak, Kapitan. O, Tasyo. Maanyag siya, Kapitan. Tana, Papa. Buang ba itong imong kikaistorya ka ganina, Papa? Ang haid ba ito? Kato pang tiguwa nga magsigi og katawa. Si Pilosopong Tasyo. Pilosopong Tasyo? Pilosopo to siya? Oo. Gianggaan to siya og Pilosopong Tasyo. Nganong ka na ang giangga niya? Tungod sa iyang talagsaong nabatunan nga kinaadman og mga panahom sa nagkadaiyang mga butang sa kalibutan. Mao nga nabuang to siya? Dili to siya buang. Inuana to siya og kinaiya. Hinungdan nga masaypan nga buang. Mao ba? Abi mo, nakailag yun ko ang itong maong at tiguang. Siya si Don Atanasio. Don Atanasio? Oo, Don Atanasio. Gitawod siya og Don kaniadto. Tun kay anak siya og maginikanan nga dunay dakong bahandi. Sa batanon pa siya nakatungha sa kolehiyo sa San Jose. Apan gipaundang og tungha sa iyang maginikanan. Kaanugon, Papa? Nganong gipaundang man siya og tungha, Papa? Tungod sa pagtuo siyang inahan nga makadaot kaniya ang sobrang naibawan o makalimot na noon sa Diyos. Di ay pa? Kumikan sa iyang kayubos, sayo siyang nagbinyo. Apan wa pagani mo abot ang usa ka tuig gikan sa iyang kaminyoon, kalit ka namatay ang iyang asawa. Uy, kaluoy taon niya. Tungod sa iyang gihulagway nga mga dibala sa iyang kinabuhi, iyang gigahin ang iyang panahon sa pagbasa og daghang mga libro. Ang iyang mga kwarta, iyang gipamalit og mga basahon nga para niya angay niyang makatunan. Tungod kay wa si inspirasyon nga manginabuhi, miabot ang panahon
nga nahurot ang iyang kaptangan. O karon, mauna ka na inahitabo kaniya. Wahay permanenteng kapuyan. Ug bisan asan lang maglaroy-laroy og laag. Sa mga wala kailan niya, masaypan siyang buwang. Apan para namo nga nakasubay siyang kinabuhi, amo siyang giila isip pilosopo. Siya si Pilosopong Tasyo. Senyorito Ibarra, dinhi nga sapa gilabay ang imong amahan. Papa Rafael, niya kini mga pungpung sa buwak nga kunda. Ako ning ipaanod sa tubig sa sapa. Bisan sa ingon ani na lang nga paagi, nga ako mapabati nimo nga kung paghigugma, Papa. Ako na ning ipaanod ang mga buwak. Papa? Ayaw-ayaw ganito sa laing kalibutan. Kalauwi ni Senyorito Ibarra. Ang mga mata nagsigi og tutok ngadto sa tubig sa sapa. Ako siyang duulon. Senyorito? Dali. Tupad akong lingkod. Daang salamat, Senyorito. Pasaylo ang nakahasol ko nimo. Wa ka nakahasol ka nako, Senyorito. Gani, dako na kong kalipay nga kaalagaran ka. Kining akong gihimo nga pagkuyog nimo dinhi. Kuwang pagkayo. Aron akong kabayran ang dako kong utang kabubuton sa imong amahan, na si Don Rafael Ibarra. Salamat. Dagang salamat nga wag kakalimot sa kaayo nga nahatag nimo ni Papa. Senyorito, bisan kanusa, dili ko siya makalimtan. Ang imong amahan ang mitabang kanako sa dihang bag-o pa lang kong nagtudlo sa mga bata dinhi sa San Diego. Siya pod ang dako nga tabang alang sa pagtungha sa mga bata dinhi. Magtutudlo ka di ay? Oh, Senyorito. Ako kuhaon nga akong sombrero. Ako muyokbo sa kong diha kanimo, Senyor. Senyorito, di mo ka na angay buhaton ka nako nga usa lang ka-ordinaryo nga tao. Agay kang hatagan og taas nga pagtahon. Gumikan siyang pagka magtutudlo. Nagasalamat sa imong mga pagsakripisyo alang sa paghatag og kinaadman sa atong kabataan. Daang salamat kayo, Senyorito. Huwag isa pa yan. Yun na. Kumusta ang pagtungha sa mga bata? Nagtungha sila, Senyorito, bisan sa gisiun nga sapot. Mawawon kayo sila. Pila sila ka bo? Sa listahan, dunay mga dulan sa duha ka gatos. Apan mga 25 lang ang nipadayon sa pagtungha. O sa hinungdan? Daghang mga problema silang pagtungha, Senyorito. Taas nga istorya nga nung daghan kanila ang wa katiwas sa pagtungha. Senyorito, kun buhi palang unta si Don Rafael. Nagkasabot ko gamay sa problema sa edukasyon sa itong kabataan. Ang tubig, maayong lubnganan. Kaya di na matugaw ang iyang pagkamalinahon. Senyorito. Sa sinugdanan, akong giunahuna ang panimahos. Apan akong nahuna-huna og maayo. Nga imbis panimahos, mas maipag ako ipadayon ang mga mayong nahimo sa kong amahan sa pagtabang ngadto sa kabataan. Senyorito. Ako nang ipasaylo ang nahimong kaaway sa kong amahan.
Ang atong nasod na ulipon siyang pagkaway alamag. Ang pare, igo lang nagtuman siya katungdanan sa pagtudlo sa katawhan na alang sa Diyos ng pagtuo. Senyor. Ngano, senyorito? Sultihi ko palihog sa mga hinungdan. Nga daghang mga bata dinhi ang magkapadayon sa pagtunga. Daghang mga hinungdan, senyorito Ibarra. Una, mao nga way mudasig nila sa pagkabot og edukasyon. Ikaduha, kuwang sila og gagamitan sa pagtungha. Daghan sa mga ginikanan ang nagtuo nga wa sila magkuha sa pagpatungha sa ilang mga anak. Ug unya, ang mga tinun-an magkamao tinuod nga musuwat o mubasa. Apan wahay na sabtan, bisan usa ka pinulungan nga Espanyol. Sa ingon nga sitwasyon, way igong nakatunan ang mga anak sa tagabukid. Isip magtutudlo. Doon na kami nakit ang mga pamaagis pagsulbad sa mga problema. Aduna, senyorito. Apan nanginahanglan o kagalingong tunghaan ang mga bata. Ang mga bata dinhi magklase sa silong sa kumbinto. Ug daghang higayon nga gisabaan ang pari sa kusog nga pagbasa sa mga bata. Nanaog siya ug kaming tanan iyang gikasab-an. Sa ingon nga sitwasyon, mahunong ang klase. Mao ba? Senyorito, aron tahuron sa mga tinun-an ang magtutudlo, kinahanglan siyang makabaton og mayong dungog, kagawasan ug maayong pangan. Usa sa gihimo kong kabag-uhan sa edukasyon mao ang pagtudlo ngadto sa mga bata sa pinulungang Espanyol. Akong gipangitaan og paagi nga dili sila malisdan sa akong diskusyon. Kanibaw ko nga kung masabtan na nila og tarong ang pinulungan, sayo na lang para nila ang tudluan sa gramatika. O guwa na dugay, nagkamao na sila nga mudugtong sa mga pulong. Pero sa paglabay sa pila ka mga adlaw, ipatawag ko sa kanhikura nga si Padre Damaso. Buenos dias, Padre Damaso. Padre, buenos dias. Ikaw nga Indio, ayaw iabuso paggamit ang pinulungang Espanyol. Igo na para nimo ang kaugalingon pinulungan. Nakasabot ka, Indio? Bisan rin namo nga mga magtutudlo, tungod lagi kay Pilipino, ilang gitawag og Indio. Kana ang ilang batasan diri nato. Dili sayon ang among kahimtang. Dili sayon ang akong kahimtang, senyorito. Gamay na daan ang sweldo. Kinahanglan pang maningil ka ug magpaubos og maayo sa kura aron mahatag ang bayad sa imong serbisyo. Subok ka na nga palandungon. Labi na ninyo nga mga magtutudlo. Senyorito, dili nako kaya nga kontrahon ang usa ka kura nga gamhanan, dato ug gikahadlukan sa gobyerno. Ug tungod ba ana? Mao ba hinungdan nga nabugnaw ang imong kadasig sa pagtudlo? Sakto ka, Senyorito Ibarra. Higayon nga nakaunahuna ko nga muundang sa akong pagtudlo ug mangita og laing panginabuhi. Apan di ko kini mahimo kay mahal nako ang pagtudlo. Sa ingon niini nga paagi nga maserbisyuhan ko ang nasod. Sakto ka, senyor. Ikaw nga magtutudlo, dako og natabang. Aron mo uswag ang inahantang nasod. Dahang salamat, senyorito. Wa isa pa yan. Sige, padayon. Human ko pagkauawi og maayo ni Padre Damaso. Akong gibati nga labihan ko kaubos nga pagkatao sama sa way alamag o way nakatunan. Busa nibasa ko og daghan nga mga libro. Apil sa akong gibasa mao ang mga libro ni Pilosopong Tasio. Sa akong mga nabasahan, ako nakatunan ang mga maayong butang ug ako nahigmata sa akong kanhi mga sayop.
Unsa nga mga sayop? Ako nahibawan nga sayop ang pagkamunal o ang paglatos ngadto sa mga tinun-an nga mga bata. Senyor, Maunay napatasan sa ato mga tunghaan nga bunalan o latuson ang mga bata. Dili ka na ang saktong paagi sa pagkat-on sa bata. o ganun na kaingong ka na. Ang pagkahadlok dili makayo sa panghuna-huna sa mga bata. Aron sila makat-on. Kinahanglan nga ang mga bata dunay gaan nga pagbati. Malinawon nga panghuna-huna. Pagsalig sa kaugalingon. Pagtuo o paghatag og bili sa kaugalingong katakos. Mayo ang imong mga punto, senyor. Og tungod sa bag-o kong nakatunan, giusab nako ang ako mga naandang pamaagi sa pagtudlo ngadto sa mga bata. Giwagtang nako ang disiplina sa pagbunal ug paglatos tungod kay ang tuhaan mao ang pagpahayag sa kaisipan ug dili kini ang lugar sa pagpaantos sa kabataan. Ugon niya. Maayo ang resulta. Nadasig sa pagtuon ang mga bata nga niadto way interes sa pagtungha. Gaan ang ilang dughan nga magtuon nga way sagol sa kahadlok. Apan usa ka adlaw niya na. Unsa ning akong nabalitaan? Nga unsa, Padre Damaso? Ayaw ko sa balik kag pangutana. Padre, unsa may akong itubag nimo nga di man tin-aw ang imong pangutana? Unsa man? Musukol ka na? Musukol ka na ba? Pasaylo ako, Padre Damaso. Wa ko'y gahom para musukol nimo. Maayo kay nahibaw ka. Oy! Ngano, Padre? Tinuod ba ngayon mo nang gihunong ang pagdisiplina sa pagbunal o paglatos ngadto sa mga bata mong mga tinunan? Padre Damaso. Karamba! Ngano imo ka nang gihimo? Ngano? Maluoy ko sa mga bata, Padre, nga makatilaw sa bunal ug latos. Dili makat-on ang mga bata kung dili katilaw og sakit sa ilang lawas. Padre Damaso, dili latos o bunal ang ikinahanglan sa bata aron makakaton. Gugma, pagpangga o pagpasinsya sa magtutudlo ang ikinahanglan sa atong kabataan aron makakaton sa edukasyon. Dili ko mudawat sa mga katarungan ninyo. Ibalik ang disiplina sa paglatos o pagbunal sa imong mga tinunan. O dili mo ka na mahimo, isumbong ko ikaw sa alkalde. Padre Damaso. Di ba taangay nga muwagtangan o paglawom, senyor? Usbon ko. Akong padayonon ang nasugdan ni Papa Rafael alang sa pagtabang sa itong kabataan sa pagtunga. Ipasalig ko na kanimo nga muhimo kog mga paagi alang sa edukasyon sa itong mga kabataan. Dahil salamat daan nimo, senyorito. Salamat kayo. Nagpaabot na daan ang tartanilya nga among kasakyan ni Tia Isabel. Tia Isabel, dali na! Nagpaabot na nato ang atong kasakyan nga tartanilya. Oo, kadiyot lang, Maria Clara. Oh, dunay laing tartanilya ang mihunong. Kasaba ng kabayo, Oh, si Padre Damaso. Nakakita siya na ako. Maria Clara? Oh. Maria Clara? Padre? Dili ka lang mo amin ako. Gawas nga pare ko, kinugos pati ka. Magtanga ka lang diha. Paamin ako, Padre Damaso. Huwag ka tuloy sa mga amahan nga si Kapitan Tiago ug saktong pamatasan diri nako. Gitudloan man. Asa man ka? Sa Beaterio. Matungha na ka? Mas maayo sa Beaterio. Aron matudloan ka og bayong pamatasan. Magpakuyog ko ni Tia Isabel sa Beaterio. Kuhaon ako ang akong mga butang dito.
Muhunong na ko og tungha sa Beaterio. Unsa? Nganong muunong kag tungha sa Beaterio? Kaugalingon akong desisyon. Ah! Nganong nasuko man ka? Oh, imong gidagpi og hinay ang imong pahad sa akong naong. Kasagpaon ka na ko. Tanaw nato kung kinsa ang pinakagamhanan. Oh. Santiago! Santiago! Atubangan ko, Santiago! Nganong iso kayo siyang nangita ni Papa Tiago? Padre Damaso, ano ba nga isog ka man kayo nangita nako? Santiago! Wa kay tahod nako! Padre Damaso, usabay way tahod. Taas ko og pagtahod di mo. Daghang mga butang nga wa mo itug-an ka nako. Di man yun ang tanang butang nga ikatugan ko kanimo, Padre Damaso. Ang bodong ipasabot, mao mga mahinungdanong butang nga angay kong mahibaw. Sa unsa pananglitan, Padre Damaso? Ngano ako musulti nga mundang nas pagtunga sa Beaterio si Maria Clara. Oh, tubag ko, Santiago. Dili na ko mapugos ang akong anak, Padre Damaso. Sa sinugdanan pa lang, supak na sa iyang kagustuhan ng musod sa Beaterio. Amahan ka! Ikaw ang magbuot sa iyang kinabuhi. Dili sa tanang higayon nga ako siya kabutan. Disiplina ha! Dili na bata si Maria Clara. Dalaga na siya. Og may kaugalingon na siya. Banturang wanay batasan ng anak mo? Kay dili ka man na magkabaon mo disiplina? Padre Damaso. Mayon tato magpadayon siyang tungha sa Beaterio kay matudluan siya og tarong sa mga madre? Sa ako nang gikaingon, Padre Damaso, doon na na'y kaulingong desisyon si Maria Clara. Basin og doon ay nagkahatag og daotang impluensya niya? Wa ko'y nailhan nga naghatag og daotang impluensya kang Maria Clara. Dili ka nga na-impluensyahan siya na tong Ibarra? Si Senyorito Ibarra? Oo! Si Ibarra! Wa to'y batasan! Padre Damaso. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Nauman ako sa akong pangaliya. Mubiyan ako din sa simbahan. Oh, ang among pagkungkura. Mipahiyom siya na ako. Maayong hapon, Padre. Maayong hapon. Akong kikalipay, Dre, nga ikaw ang among bagong kura din sa San Diego. Gikalipay ko sab nga gikaila ko ikaw, Inday. Ako di ay si Padre Bernardino Salvi. Naibaw na ko sa imong nga, Andre. Imo mang gi-anunsyo sa imong misa. Di ay? Mitambong ka di sa akong misa? Mayo noon. Iyon na. Ikaw, may mo bang makailago nimo? Ako si Maria Clara. Maria Clara. Haom kayong imong pangan nga Maria Clara. Iya kong gitutukan og maayo. Muchacha! Senyora! Ano pa yung abugo? Tanong nga siya! Pasensya ka na ni Tia Isabel. Anak gina siya nga to sa among mga katabang din sa bahay. Nagasabot ra ko. Nangandam na sila og maayo sa nagsingabot nga piyesta din sa Santiago. Mausap ako na matigdan sa mga tao din sa ato. Gipangandaman gyud umayo ang atong piyesta.
Dagan na ba ko nung kalingawan? Mauna ako nahibawan. Unsa may imong plano? Plano? Daghan kong mga plano. Og dahibaw ko nga makalipay ni nimo ug sa mga tao sa San Diego. Unsa man ha? Una, ako nang hingpit nagikalimtan nga akong tinguha nga panimaos. Usa sila kong hinungdan nga gihimog ko kini tungod nimo, Maria Clara. Daghang salamat sa Diyos nga napugnaw na ang kibati mong kasuko. Nagampo ko kanunay sa Diyos. Nga unta, dili kutkuton ang uwat nga samad sa kong kasing-kasing. Krisosto mo. Natimbang-timbang kong maayo. Nga inay panimaos ang niya sa kong nahuna. Akong parayunon ang nasugdan ni Papa Rafael na mo ang pagtabang sa mga bata aron kini makatiwas sa pagtunga. Maayo kaayo ang maumo nga plano. Ug sa panabang sa Dios, akong plano nga magtukod og tunghaan dinhi sa San Diego para sa itong mga kabataan. Mao ba? Kana ang akong plano. Ug dili lang kay kutob ra sa plano, kundi ako ginanghimuon. Ug ang unsa? Ang magasto. Ako ang mugastos tanan. Napamang ko'y gamay nga tinigong. Ikalipay ko ka na, Crisosto mo. Tigay salamat ka na lipay ka, Maria Clara. Ikaw ang inspirasyon ko kanunay alang sa kong paghimo na yung proyekto sa San Diego. Kaha? Ikaw ha? Nanasa ka dayon na imong pagduda ha? Tingba na lang imong pagtuo nga ikaw ug walay lain pa ang kanako, Maria Clara. Bantay ha? Ug kinahanglan nga sa pagsubo sa mao nga tunghaan anaa ka niya na. Oo, mutapong dito. Ug kinahanglan nga dunay pare nga muhimo og bendisyon sa mao nga proyekto. Kinsa man nga pari? Si Padre Bernardino Salve. Siya? Ngano? Ayaw lang si Padre Salve. Ut sa mahinungdan? Abi mo, Crisostomo. Ako na matikdan si Padre Salve. Nga daw, doon na siya laing tuyo na rin ako. Unsa? Ug nganong kana ang imong pagtuo sa bago na tungkura? Kusog kayo siyang tutok na ako. Og doon na siya mga gi-istorya na ako nga lainan ko. Ang uban, maglisod ko og sapot. Mao ba? Oo. Dihay ka usa nga iya kong gipangutana. Kunwa ba ko nagdamgo sa mga sulat sa akong inahan? Unya? Basta, wa ko kasapot anak niya. Usahay, makaingon ko nga wa siya sa saktong panghuna-huna. Maria Clara. Dili ko komportable kung makigatubang siya na ako. Nagduda ka? Nga naibog siya nimo? Ambot lang, uy. Pasayloon lang unta ko sa kinuusa kong una-una. Para siya. Ayag kumpiyansa ng Padre Salve. Sumbong din ako ug magkamatikod ka ug gadaw tang lihok niya. Kana ang akong buhaton. Pero sa pagsubo sa tukuro tagtunghan, kinahanglan anaa siya. Agi balag respeto niya isip atungkura. Pero ayaw pagpapupa niya. Padool din ako ug muhana siya padool nimo. Og tuod ay. Unsa? Agig kabahin sa itong selebrasyon sa tukuro ni tunghan. Gusto ko nga adto ta sa suba. Mag-unsa man ta sa suba? Manakayan ta. Unya, manguha og isda. Kitara? Dili ko musugot kong kitarang duha. Hinikugmagot ka. Unya, laino niya og sabot sa ubang mga tao. Mahimo nga magdataw mga kauban. Sige, akong
pakuyugon si Tia Isabel ug ang among katabang. Sige kay. Pakuyugon sa ko kung mga higalang kalakinan. Ano sa ingon, daghan ta? Sige. Kanus ama na? Oh, si Padre Salvi. Mayong hapon, Padre. Maayong hapon, Dre. Mayong hapon ninyo. Uy. Bugnaw din Si Punon biya mo. Maria Clara? Kanang... Kaniyot lang, Dre, ha? Ang merienda, palihog. Naanan na, senyorita? Uy. Daw naglikay kini papayana. Tuod ay, Dre. Kining buwan na ang katumbas sa otono, primavera. Kini ang panag-uban sa duha kakahimtang sa panahon nga wa na sagulay sa sobrang bugnaw o sa tingtugnaw. Sakto ka, senyorito. O mayo kayo ang tempo sa nagkadaulan natong kapistahan sa San Diego. Sakto ka. O, Dre? Ngano? Senyorito Ibarra? Imbitahon ka unta namo sa mong kalipay, ugma. Kini usa ka kapistahan alang sa mga managhigala. Mao ba? Asa ang selebrasyon? Sa suba, Dre. Dool sa dakong linaw. Og ugma na ni Dre? Gidawat ko yung mga imbitasyon diri kanako. Sobri na ko ipaibaw nimo. Gabisan gamay. Wa ko maghambin og pagdumot o kasuko. Human sa imong pagdagmal kanako. Dagagay salamat, Dre. Salamat kayo. Mutambong ko ana. Pero basin og mahapnan ko. Daghan pa ko og atimangon nga trabaho ugma. Bisan og di lang kay kamahapnan, Dre. Amo na ikalipay nga kauban ka namo. Sige. Akong paninguhaon. Unsa yung gipanag-istoryahan ni Padre Salvi? Daghan. May tungod sa piyesta o sa itong selebrasyon ugma. Ako siyang giimbitar. Mao pa? Misaad siya nga mutambong. Pero ayaw ko balaka. Ako nabasa siyang tinubagan nga way siguro. Ayaw pagsalik niya. Sakto ka, Maria Clara. Tuod kinabasa ko siya ang mga mata pagkamalimpungon. Gabi na. Oh, sige. Mubiya na ko. Pero manangin una ko ni Papa ni mo, Tiago. Abi mo, Maria Clara. Kung mahimo palang kahawiran ang matag oras, ako karang himuon karon. Tuod kini ko gustong mawahakas kung pananaw. Bisan pipilalang kagutlo. Sige na, oy. Magapian ka na. Gabi na. Ngintid kayong palibot kay wa nagpakita ang buwan. Paspasan ko ang paglakaw. Mayong gabi, senyorito. Oh. Mayong gabi, usab. Kinsa ka? Wa ka kailan ako. Pero doon nag-adlaw nga nagpaabot ko nimo. Di mo kong gipaabot? Ngano? Doon na ka magikinanglan ako? Mahangyo lang utag ko nga imong kaluyan ang akong asawa o mga anak. Ah?
Maayo kayo nga tumakitaan din ni. Presko ang hangin. May mga langgam. Mga dagkong punuan sa kahoy. O kining dako nga suba. Mayo kinalipay kasi mo nakita, Maria Clara. Gaan nga akong dugan din, Dapita. Dinhi, imo makita ang kanindot sa kinayahan. Oh. Ay, Chacha! Ano ka na biyukian? Kasi manuyo mga itunto. Dalingaw kay ko. Nagtanaw nila. Tuod kay nalingaw kay nga itong mga kauban sa kaligo. O, saman, manakay nakatag sa kayan? Maayo pa. Ako silang tawgon. Tia Isabel! Sinang! Dali na mo! Manakay na ta sa sakayan! Leon! Albino! Diri na mo! Paghilom ay muchacha. Si Senyora, oy! Paghilom, ha? Oy, pag-ampong noon mas Ginoo. Ayaw mo pagsige o kiyahan. Si Tia Isabel. Bisan din ni sa sakayan, may gawas kag kihapon ang pagkamaltigta. Si Crisostomo. Nakatog samtang naglingkod sa akong tupad. Di lang ako isa to kapuno. Ay, gusto. Ni ay mga pagkaon din na pangtimo. Ako ning kalingawan ang upan. Ang tingmaniho sa sakayan. Imitanaw siya na ako. Mga unta. Wa siya mo tupag. Iya lang kong gitutukan. Kuha paliho ganing pagkaon, oh. Iyang gitilawan ang pagkaon. Daghang salamat. Sige. Ibuka na naman pagkaon din. Muchacha? Senyora? Pagpabuka na tubig, karon makaluto na kita og sinigang sa makuha nilang isda. Senyora! Aray, din na kayo butang ang pupot. Si Crisostomo. May uban siya mga higala nga nanguha og isda. Og ang nagmaneho sa sakayan. Akong nabantayan nga mupasigpat na ako. Og mutanaw ko niya. Idiretso niya og lingyaw ang yang naong. Mahimo bang mangutana? Iyan ang kong gitutukan. Naaon ta ko'y pangutana? Nipadool siya na ako og kamay. Unsay akong ikaalagad nimo, senyorita? Kanang mga langgama ba? Asa man na sila ng itlog? Sa bukid ba? Basing. Kahilumon ba sa banin niya? Mubo kayo og tupak. Pero wa pa'y nakakita sa ilang mga sag. Arang-arang, kitas-tas na og istorya. Kung mauna, wa ka anay mga sag? Kinahanglan nga doon na sila yung mga sag nga kasanggaan sa ilang mga itlog. Matod sa ubang mga tao, ngang ilang sag, dili makita. Busag idudahan, ngang nagda sa ilang mga sag, dili pon makita. May miingon nga di malas ang ilang mga sag kung iaanod sa tubig. Sa mas kalag, nga mapurma lang pinaagi sa pananaw sa mga mata. Mao pa? Wa ko makasabot sa agi panulti.
Daw dunay mensahe ang gibuhian niyang mga pong. Daw dunay misteryo sa iyang pagkatao. Kinsa man ka kining tawhana. Wa pa mo'y nakuhang isda, di ha? Pamagyot! Kapoy naman mi ay! Kapoy mi ay! Uy, uya! O saon taman ni Iniron? Daghan na ra bang baka? Payo ka dunay mo kanta para mawagtang ang kalaay. Bitaw! Gusto day mong mukanta ko? Ay, nindot ra ba ko pera buyag og tingog? Bugnaw kayo. Sama ka bugnaw sa tubig sa busay. Hay! O saan ang inyong katawa, ha? Pagdaig ka na o bugal-bugal? Pagtarong ka mo, ha? Ang imo lang pagkabangko ng kanta, senyora. Bitaw! Oh. Gusto mong mukanta si Maria Clara? Oo, senyora. Oh, sige. Akong hangyoon kung pag-umangkon nga mukanta. Maria Clara, dunay hangyo nga mukanta ka. Sige, gusto mo mong mukanta ko? Niay akong kanta para ninyo. Ug alang sa nasod. Naginip kang lumulutang, hindi mahagip kahit sundan. Sinta, bakit ako iwanan? Para sa ligalig ng bayan, sumulong na sintang katapatan. Abot tanaw na lamang masdan, ang kailayot lugmok na bayan. Ang anino mong mag-isa sa larangan, pinag-inis kang ligaya at lupit sa libong langit sa isang saglit. Sa libong sakit sa bawat halik, pinag-inis kang ligaya at lupit. Pinag-inis kang ligaya, lupit. Daghang salamat ninyo. Unsa na? Nadungog mo sa kanindot mo kanta sa kapag-umangkon. Maayong pagkaliwat ni Riyang maanyang nga iyaan. Kanindot niya mo kanta. Makapaluag sudugan iyang tingog. Naghatag og kadasig sa paghigugma sa nasod. Maria Clara, dawatan ko pa si Dungog. Pagkaayos sa mensahe siya mong kanta. Huwag kabugnaw siya mong tingog. Daghang salamat Crisostomo nga nakadahig ka sa kumpagkanta. Sukad masukad. Kadto nga kanta ang pinaka-anindot na kanta nga kuladonggan sa tubo kong kinabuhi.
Ayong sapa diha, oy. Mauwaw ta. Maria Clara. Tia Isabel. Maria Clara. Ganong mihilak man ka siya. Natando kong maayo sa imong kanta, Maria Clara. Mao ba siya? Oo. O hasta usab ang uban na mga kaubanan, nakahilak. Mayo pa ogwa na lang kumukanta. Manghilak man di ay mo. Ay, nakahilak mi di sa kaguol. Nakahilak mi sa kalipay. Samtang namhalandong sa mensahe sa imong kanta. Anon! Tama mo! Taman! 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 Dunay buhaya! Dunay buhaya! Buhaya? Buhaya? Buhaya! Buhaya! Kadako sa buhaya! Mamiligro niya ni! Magkuha kong tas ka pisi! Kinalang akong mapakgang ka ng buhaya! Tagay kong tas ka pisi! Kaya akong magigtako sa buhaya! Bisaw sa tubig. Daw na siya buhaton sa pagpaggang sa buhaya. Kristosto mo! Ayaw ka ba lang ka, Maria Clara? Ani ako manalipod ka mo. Yan ako lang sa tubig. Ang buhaya! Iyan kong kasmagan! Pupailaw lang mo eh! Balik ka buhaya! Ako sampay lang mo! Iyan ako sa ilaw niya! Niya nga ang buhaya! Niya nga ang baba! Piya ko tukbol! Nagbabaw ng tubig sa suba! Ginoo kong maluluyon sa tanan! Unsa magkahinay tabo niya itong lalaki! Maayo untag mapatay sa buhaya ang lalaki! Ay! Nabali! Nabali! Maayo untag mapatay ang buhaya niya ng lalaki! Este! Ang buhayang mapatay sa lalaki! Ay! Diyos mio! Ah! Maunan ni! Wa manggod mo manimbadaan! Pagampo mo sa Ginoo! Nagbabawad ang tubig sa suba. Daw doon ay nagpugno sa ilaw. Ang buhaya. Bituhan na gikan sa ilaw ang buhaya. Paid magkaagtig maniho sa sakayan. Simba ko og natukop siya sa buhaya. Bituhan na siya. Iyang nabitik sa pisi ang liog sa buhaya. Buhay pa ang buhaya. Tabangin ko ninyo! Tabangin ko ninyo! Kanit lang, Maria Clara. Kaya ako siyang tabangan. Ayaw pag-ato. Ayaw ka malaka. Mag-amping ko tungod mo. Ipadaulin niyo ang sakayan siyang nimutakan. Atong tabangan ugal sa buhaya. Dagang salamat. Kay nahigot nimo sa pisi ang liog. Ug ang duha ka mga pangunahang tiil sa buhaya. Ato siyang ipasakay sa sakayan. Tabangan na ito ka sa buhaya sa pagsakay sa sakayan. Kadako ni buhaya. Dili ba daw kung usa ka tao? Kana diha. Guniti ang igog. Pagbantay mo ha kay magkapaag pa na. Kana. Napahimutan na itong buhaya sa sakayan. Usa itong buhato na ni buhaya. Akong higtan og pisi ang iyang baba. Pero dili nakapaak. Mikis-kisi siya. Nawigtan siya sa ikog sa buhaya. Ug nahog siya sa suba. Nagkabuhi ang buhaya. Niyambag sa suba. Ginoo ko. Nabilig ko siya. Kinanggang ako siyang luwason. Ginoo
Si Senyorito Ibarra, may saom sa suba. Tia Isabel! Naunsa man to imong hinigugma nga nangunay man gadog saom. O sa mintay iyan nag-ana ni atong buaya, iha. Ay, Diyos mio! May puwag tubig sa suba! Ginoo ko! Basinog! Nasubat na sila sa buaya! Tia Isabel! Mao na kini! Nagsige manggutag kiat dinhi! Nasuko ng diliingon ato! Mito nga na ang tingmaniho sa sakayan! Si Crisostomo ka! Ginoo ko! Basinog ang senyorito mo inalamoy sa buaya! Tiya! Si Crisostomo! Patay ng buhaya. May pagkatuhog ang iyang liog yan sa kusundang. Daghang salamat, senyorito, sa pagluwas mo sa akong kinabuhi. Way sa payan. Sobra ka agresibo. Sa sunod, ayaw unhi ang Diyos. Si Maria Clara. Anhilang ka din sa busay. Tauan siguro kinindapita. Ayaw mo pagsigyog lang sa kay pasinog masuko ang gilingo nato. Pag-ampo ka mo. Daghang salamat sa Diyos nga wa ka na unsa. Kinahingawag ka din ako. Garaon gid kayo ka, oy. Simba ko na disgrasya pa ko. Ikaw ba ko na utang akong amahan ilawam sa tubig? Crisostomo. Wachacha! Ayaw pa namin o kiyan! Gusto ko mag-lakson niya o kanto? Bata! Dili bata! Akta! Anta! Ladot, Anta! Masasama lang ako ako ni Senyorita Ibarra. Maria Clara, nindot ka yung tagamtamon ang tubig sa busay. Pero uwa kahit diliingon nato. Ambot lang ka, Tia Isabel. Muubog ko sa tubig. Si Tia Isabel, nahawasan tao na ang iyang kakuyaw sa pagkaligo na mo din sa busay. Dakop ka karon. Ayaw pagsigyo, at muchacha. Amat niya? Pahilo na. Pasaputo na sa tuloy mo. Si Tia Isabel, cute. Kontragad kayo niya sa buot ang among muchacha. Oh, may mga kasi. Daw doon nang lilik na mo. Sinang, pagdali. Doon nang lilik na to. Si Maria Clara. Nabasa sa tubig ang ilawas. Akong usmod og lili. Hindi kalinis akong gipasalipdan nga. Dali kong punuan sa kahoy. Uy! Nawa na sila. Doon ang inang lili na mo, senyorito! Asa napita ng lili ninyo? Kaya sunod isang ihaw sa buhaya. Oh! Nabilig na ko ani. Magkawas ko sa akong gitaguan. Mayo kay miabot ka, Padre Salde. Akong gituman akong saad nimo nga motambong ko sa imbitasyon. Lisod kang balibaran ang tanyag sa usakay gala. Daghang salamat, Padre. Oh, yun na, Padre. Ngano nagkalapok ka na imong sutana? Nagkalapok ang imong sutana. Ikaw ba ang lili nila ni Maria Clara? Pasyadlo apad rin nga ako katong nasulti. Gipasaylo ko na ikaw, senyorito. Apan wa ko ng lili o babae. Alagad ko sa Diyos. O makasaha ko kung ako ka ng buhaton. Oh, mau ba de?
Pero nganong nagkalapok man ang emosyon tana? Nasa agos akong pagpaingon din. Hinungdan nga wa ko nasubay sa saktong daan o niya. Nagkalapok ko. Nagsulti ka sa tinuod kining pariya. Nagduda ko ano niya. Uy! Dagam na yung magbahon ng pagkaon. Tuod ay, Padre. Di ay butong. Bukin ninyong butong si Padre Salve. Lamig yung sinaga? Lamig. Ganahan mo ka pare, ano? Radyo das pare. Sige, di mas niya ang kaon. Crisostomo? Ano, Maria Clara? Kaon na. Oh, busog ba ko? Ikaw ka? Ganina ra kong sige og sima-sima. Naada ko ipabasa nimo. Unsa man na? Ang akong suwat nimo? Dili. Kini ay. Libro? Oo. Unsa na nga libro? Gulong ng Kapalaran. Mahurot ka na ko karon dayon og basa? Di nihot dun og basa. Mangutana ka. Unya, giyahan ka ining libro sa tubag. Sige na, senyorito. Suwaya dahil ang konsumo Kapalaran. Ayok sapa. O, senyorito. Sogi na, senyorito. Ayaw og sapa pa. Ay, oo, lagi, senyorita. Iyang kipiyong inyong mga mata. Nga may katawa ka? Positibo ang tubag nini nga libro. Kayon sa di mong ipangutana? Nagutana ko. Kung matuman ba nga akong planos pagtukod og tunghaan sa mga bata. Ug positibo ang tubag. Matuman ang akong plano nga proyekto. Mao ba? Nalingaw kayo sila. Ingon sa doon sila gikahimot anong mayo. Hindi gali, akong doon. Kung saan kay kalinawan lang mayo? Kung sa inyo kikahimot, ana? Di ka may aning libro, di oy? Kung saan ang libro, ha? Gulong ng Kapalaran. Kung saan? May basa mo, ana? Nano di ay, Dre? Ambil ang libro. Imong paon, Re. Itunol na ko. Nara, di oy. Naibaw ba mo? Dakong sa ang pagbasa ni Ning maong libro. Ang angay ini, gision. Nanong imo mo nang gigisi-gisi, Dre? Di man na imo, Dre. Tuwa na siya? Bago pa lang. Pwede nilakan nila ni Albino og Sinang sa dihang gigisi sa pari ang libro. Mga Guardia Civil. Unsa man kailan toyo? Ilat ang gitiunan sa ilang rifle. No te muevas! Oh. Kinsang inyong gipagita? ¿A quién estás buscando? Estamos en busca de Elias. Inyong gipagita si Elias? Kinsa si Elias? ¿Quién es Elias? El piloto. Ang pasabot ba ninyo? Mo ang piloto sa among sakayan? Nuestro piloto? Sí, señorito. Ngano inyong gipagita si Elias? Porque si busca Elias. Él es malo. Dautan siya? O siya yung nahimong sa? ¿Cuál es su delito? El herio en sacerdote. Base na sa'yo, plamo. Usted puede estar equivocado. No. No, señorito. Usted ha acompañado hombre a un hombre malo.
Wa mo'y labot kung kinsay among ikauban. Usted no tiene derecho a dictar cuál es nuestra empresa. Pero, senyorito. Viaime, nos dejes. Vamos! Nibiya na sila. Senyorito, kinsa gipangita sa mga gwardiya civil? Nagita sila ni Elias. Kinsa nga Elias? Katong nagmaneho sa itong sakayan ug unang nakigmugno sa buaya. Unsa may tuyo nila atong tawhana? Patod sa mga gwardya sibil, ginautan siyang tao. Uy, Diyos mio! Nakikuban tao daw tang tao din eh. Mao ka na ilang aligasyon. Pero dautan ba di siyang tao nga may unang nihimo sa pagluwas sa itong kinabuhi? Una niyang gisugal ang iyang kinabuhi batok sa buaya. Tinuod sa. Pero nga nung nakaingon man sila nga dautan katong tawhana, ha? Nagkapasakit ko pare. Unya, tinuod ka na niyang nahimo. Ang batasan sa mga katsila, sayon kaing muhimo og butang-butang uksa ngadto sa mga inosente. Oh, yun na. Hain siya. Wala siya din eh. Kalit lang nawa sa pag-abot sa mga gwardiya civil. Asa maga siya? Ug kinsa man ang tinuod niyang pagkatao. Karuna ka na po nga buwan sa Nobyembre. Ang bispira sa dakong piyesta sa San Diego. Ubay-ubay nga mga kaligawan sa piyesta. Ang akong katungdanan, inikabuntag, mao ang paghatag og sermon sa mga tao. Ikagabi ako ang bangkero sa sugalan. Nailisan man tuod ko nga pagkakura sa San Diego. Apa niya ako gibutang sa mas malambuon nga parokya. Hawd ug gamhanan pagyaapon si Padre Damaso. Nganong na may mga tao sa atong bahay, Tia Isabel? Bisperas naman nun sa piyesta, ug mao'y naandan ng mga nagtikad sa kayutaan ni Papa Mochaco. Muhatag og halad sa ilang abot sa matag bispera sa piyesta. Naay nagdaog lagutmon, may mga nagdaog manok, baboy ug kanding nga atong maihaw sa piyesta. Kaluoy po tao nila. Sa gamay nilang abot, ilapat ang hatagan. Na! Ganong maluoy man kaan ng mga Indio. Maayo gani kay nakatikad sila sa kayutaan ni Papa mo. Kunwa pa, musamot nga way lamoy ka ng mga tawhana. Tia Isabel. Oy! Ang mga manok, taro nga og butang nga dili makabuhi. Ang mga baboy, ihigot og tarong. Sa sunod gani, sa dili pa ninyo dadon ang inyong mga baboy dinhi. Ligoao na. Ang inyong baboy liwat ninyo. Way kaligo. Niyadag ko sa payag ni Pilosopong Tasyo. Naabaga siya. Mayo! Huwag may bitubag. Abli man ang pultahan siyang payag. Ako siyang lilion. Huwag naaba sa suod. Ablihan pa na ako gamay ang pultahan. Nagduko siya. Ako siyang piton. Mayo! Noitasyo? Ay! Senyorito Ibarra. Ay, dayon! Sa gamay kong pinuyanan.
maayo kay may bisita ka sa kabus kong panimay, senyorito. Ay, di dali, doon nga rin. Unsa ka na imong gisuwat? Nagsuwat ko og libro. Nagsuwat ka? Sa paaging hieroglipiko? Nganon ingon ana ang paagi sa imong pagsuwat? Aron dili nila masabtan. Imo ba kong gitiawan? Sa imong tanaw, nagtiaw ba ko? Ang imong mga sinuwat nga hieroglipiko mo ang karaan nga sinuwatan sa karaang mga tao, labi na niadto sa Ehipto. Ang matagpulong sabton pinaagis sa mga simbolo. Sakto ka, senyorito. O ang mga manggialamon lang nga sakto sa pasensya, sa panabot, ang makasabot niya ini. Dili tanan nga manggialamon ang makasabot sa pagsuwat. Ginamit ang hieroglipiko. O ganong naghagog ka na sa pagsuwat nga dili sarang masabtan? Kini, akong gitagana sa umaabot nga panahon. Naibaw ko, nga karong panahon na, ug ila kining sayon nga mabasa ug masabtan, ila kining sunugon. Luitasyo. Ang mga musunod sa ato mas manggialamon ug ilang masabtan ang akong mga sinuwat. Luitasyo. Sila na unya ang musay-say nga sa atong panahon dunay pipila sa ilang mga apuhan ang nagmata ug wa may katug. Luitasyo. Ayaw na pa, senyorito. Kung sa ganito'y imong toyo ka na ko, palihog. Doon ako'y mahinungdanong butang nga itugan ka mo. Kagahapon sa hapon. Nadakpan ba siya? Si Elias ba ang imong ipasabot? Giunsan mo pagkahibaw? Gikan sa mutya sa Guardia Sibil. Kinsa ang tingon mong mutya? Kinsa pa, kundili ang asawa sa Guardia Sibil. Iyang naibawan nga si Elias nakigbugno sa buhaya. Iyang gisusulan na niyang bana ug ingnan nga si Elias usa ka kawatan. Di ay ba? Kana nga akong nahibawan. Kana rabay imong toyo kanako. Luitasyo. Di ako'y ipakita ka di mga kasulatan. Kasulatan sa mayo kong mga damgo sa San Diego. Yan ay. Senyorito, ang imong pangandoy ko usab. Mao ba, Luitasyo? Ako ang ilang gitawag nga buang nangandoy usab ni ini. Mao ba de? Luitasyo, sa buhi pa si Papa Rafael. Gisaligan ka niya isip magtatambag. Busa, ako nga iya anak. Magkonsulta usab ko kanimo sa labing ayad kong buhaton sa kong plano nga magtukod og tunghan. Senyorito, ang matambag ko kanimo
Mao, ngayaw na ko konsulta sa bisan unsa mong plano. Oh, Luitasyo. Mangayo ka na ko og tambag nga ilang gitawag og buang. Okay mo ka na buhaton, ila ka usab nga tawgon og buang. Dili buang ang pagtanaw ko kanimo, Noy. Daghang salamat sa imong pagsalig ka na ko, senyorito. Ako, ilang gitawag og buang, kay lahi ang akong mga prinsipyo kaysa ilang gituan. Ang kapitan, ilang gitawag og manggialamon tungod lang kay adunahan. Unsay nahitabo? Iyang napasagdan ang iyang isig kanasod na magpabiling mag-antos sa kakabus. Ako, gipanganak unta nga adunahan. Apan karon, labihan kakabus. Sila nagtuo na mao'y sakto. Ug ako ang buang. Kung gusto nyo kang mangayo na ko og tambag, kini ang akong ikatambag kanimo, senyorito. Unsa ka na, Luitasyo? Sige ni, maminaw ko siyang mga tambag din ako. Muadto ka sa kura, sa kapitan, o sa tanang mga adunahan. Adto kanila magpatambag. Hatagan kanila og dautan nga tambag. Magpakaaron ingnon ka lang nga musunod sa ilang mga tambag. Maayo ang maong tambag. Padlisod nga buhaton. Ang maayo nga plano ka, dili makalabang taliwa sa mga sagabal. Kinahanglan pa bang suluban sa pagpamakak ang usa ka kabatuoran? Kana, ang hinungdan. Kung nga nung way nagmahal sa hubo nga kamatuoran. Tinuod lang ka na sa istorya. Luitasyo. Dalawa. Unsay nahitabo sa kamagtutudlo nga gipanimaslan sa pagtamay o pagbiay-biay. Kana usab ang mahitabo kanimo. Kaysa una mo pa lang nga pag-abot balik sa atong nasod, imo nang gisamaran ang pagbati ni Padre Damaso. Ang usa ka tawo-tawo, mas gamanan pa kaysa gobyerno. Apan ako naglaom, nga matuman ang akong mga dam ko. Kana, kung tabangan ka. Pero ikapaniguro ko kanimo, nga ang tanan mong mga pangandoy, mga dugmok sa gahi nga pader sa simbahan. Ang alkalde, muduko sa gahom sa pare. Ang mga inahan, mupahunong og patunga sa ilang mga anak. Kung mahitabo na, manugon lamang ang imong mga maayong tinguha. Luitasyo, kung tinuod man gagamahanan ang kura, ari dapig ka na ko ang nasod ug ang gobyerno. Tungod kaya nga ikaayo sa nasod, tinguha usab sa gobyerno. Gobyerno! Gobyerno! Oh. Sa atong panahon, ang gobyerno gihimo lang ang kasangkapan sa simbahan. Ang gobyernong katsila nagtuo nga siya namugna tungod kay nakasandig siya sa pader sa kumbento. Ug mahimong maluka pa kung biyaan sa simbahan.
Ang gobyerno gihadlok sa pag-alsa sa nasod. Ang nasod gihadlok usab sa kusog sa gobyerno. Itandi ang pagpadagan sa gobyerno ng nasura sa nasod nga imong naadto. Ikaw mismo ang makasulti sa kalainan. Oh. Pero pasaylo ngamuyon ko nga sobra ra ang magipanulti, Natasyo. Dako ko nagkalipay nga basulti nga wa nagbakho ang nasod. Wa ta naglisod din kaysa ubang nasod. Gumikan kay giamuma kita sa relihiyon o sa gobyerno. Ang nasod, amang, hinungdan nga wa ni mo nadungog ang iyang pagbakho. Siya natog, hinungdan nga wa milihok. Wa pa ni mo nakita ang iyang pag-antos. Natasyo. Moabot ang panahon nga may kahayag gikan sa kangitngit. Ang kusog nga natigom sa gatusan kakatuigan. Ang patak-patak sa hilo. Ang mga giom nga kakutas, kalit lang mo silaog. Ang nasod, maningil sa nakautang kaniya. Ug iswat sa dugo ang iyang kasaysayan. Ang Diyos, ang gobyerno, ug ang relihiyon dili magkatugot nga moabot ang imong giingon, Natasyo. Nahigugma ang nasod sa Espanya, ug nahibaw ang nasod nga siya giamuma. Kung ang Espanya doon na may kakuwangan, apan dili ikalimod, nga doon na kinigitinguhang maayo alang sa nasod. Lunsay ug maayo ang mga plano sa kahitasan. Apan dili kani matuman diri sa yuta. Tungod sa kahakog sa bandi ug sa pagkaway kabangkaagan sa nasod. Nabaliwa ang maayong sugo sa hari gumikan kay wa kani gipatuman. Angay nimong mahibaw-an nga ang mga nagduma dinhi mag-antos una ug maayo. Pero tulo lang katuig ang ilang pangatungdanan. Unsa may ilang buhaton? Dili ba ang pag-angkon og daghang bahandi? Natasyo. Pasaylo, senyorito. Pero muraog nalayo na ta sa una nimong tuyo. Sige para ko padayon nun ang una na kong tuyo. Gusto na ko ipahibaw ka nimo. Kung may maayo nga kawani, apan dili sila magkatuman sila katungdanan. Kana, tuod kaya nakatog ang gobyerno. Ang una na kong tuyo sa pagani, mo ang pagpangayo ka nimo tambang. Matod mo, kinahanglan nga muyukbo ko sa kung ngadto sa mga nagpatuong hari. Oh, kinahanglan idoko ang imong arong dili mahimuwag. Imong gipaat ang imong nabi. Magpaulipon o mamatay. Senyorito Ibarra. Nga naman, dili ba mahimong madungan dako og pagmahal ang akong nasod ug ang Espanya? Kinahanglan pa bang magpadaog-daog aron ingon nga maayong Kristiyano? Ang ngayon bang hugawan ang tanlag aron matuman ang maayong tinguha? Mahal ko ang akong nasod. Mahal ko usab ang Espanya. Diin mo'y gigikanan sa kong mga kaliwat. Utang sa Pilipinas gadto sa Espanya ang kalipay ug bayong ugma. Katoliko ko
sama sa kong amahan. Ganun magpailaw ko kung akong ipataas ang akong oo. Ug ganung ihad ko man ang akong kaugalingon ngadto nila kung ako makig-away. Tungod kay ang yuta nga imong tamnan, gikuptan sa imong mga kaaway. Huyang ka pa sa pagpakig-away. Kinahanglang muhaw ka una sa ilang kamot. Muhaw ko sa ilang kamot? Kana nga kong himuon, human nila patya nga kong amahan o gipagkaot ang patang lawas sa lubnganan. Ikalimtad ko na ang panimaos. Tungod kay bahal ko ang nilihiyon. Pero ang anak, dili makalimot siya nga man. Senyorito, kung hangtod sa hangtod, nandumon mo ang dautang na itabo sa imong amahan, imo nang malimtan ang mga maayo mong damgo. Ang angayan mong himuon, mao ang paghimo og mga butang ngay kaayo sa imong mga isig kanasod. Sa paghimo ni ining butanga, dili paigo ang salapi. Nanginahanglan kini og pailob, kalig-on sa pagbati ug pagsalig, tungod kay ang yuta nga imong tamnan, uga ug dunay mga tunok. Crisostomo, kauban mo ako kanunay sa imong mga damko. Ani ako kanunay nga mosuporta kanimo. Maria Clara. Kinsay nga imong kisangpet, senyorito? Huwag na may laing katambag na kunoy. Di mo biya na ko. Na ako'y ipakita ni mo, senyorito. Dali. Manambo tas bintana sa akong payag. O sa imong ipakita na ko. Nakakita ka ba niya ng kahoy nga namungini sa buwag? Oh. Miyukbo siya sa yuta, aron dili maunsa sa hangin. Kung ipapili niyang tuyhad ang iyang punuan o mga sanga, sayon ra siyang mabali kung hapakon sa kusog nga hangin. Kakita ko. Kanang dakong kahoy nga kupang, di ka na sa lasang, o kamay pa na sa dihang ako nang gitanom din eh. Ako siyang ibutangan og tukod aron makakupot ang iyang mga gamot sa yuta. Kung dako panadaan sa dihang akong gitanom, dili na makadako tungod kay luaron siya sa hangin. Naisama ikaw ni anang maong nga kahoy. Gikan ka sa Europa o gibalhin og tanom sa batuon tang yuta. Oh. Nanginanglan ka pa og kasandigan. Kinahanglan mong magpaubos. Dunay pasidaan ang bagyo. Dili lang pulos kaisog ang ipatigbabaw. Ang mananagat makamaong mangita o kataguan sa kusog nga unos. Duitasyo. Ang pagduko sa imong kung may bala nga nagpaingon. Dili pagtinalawan.
Ang dautan, mao ang pagsugat sa bala aron dili na makabangon. Luitasyo. Nasabtan mo ba ako, senyorito? Pero ang mauka nga pailo ba, magbunga og kalampusan. Malimtan ka sa kura ang gihimo ko kaniya. Dili ka pagpakaroon ingnon lang ang ilang pagtabang, pero ila kong kontrahon sa lipot. Senyorito. Ang pagtudlo mahimong kompetensya sa kumbinto sa bahandi sa nasod. Pero matud mo nga ang tanan makapaabot sa saktong panahon. Kung ugaling, dili ka man magmalampuson. Apan doon na kagihapoy ganti. Sa mga binhi nga imong gipugas, diha mutubo og sinugdanan sa bag-ong pananom. Ang imong panig-ingnan ang magsilbing suga sa uban nga nahadlok sa pagsugod. Nasabtan ko ikaw ni Tasya. Palamanuha ko si imong kamot na Senyorito Ibarra. Doy Tasya, daghan kay salamat sa pagpatinaw mo sa lubog kong kaisipan. Filipina, mi madre adorada, el mundo admira por su resplandor. Filipina, mi novia encantada, la tierra. Oh, kana! Atakihag maayo buyugon kanang imong kontra nga ugis. Ha! Kana! Pundi pa! Karamba! Nakasikad pa ang ugis. Wa ka bantay nga akong buyugon. Wa na magkabarog ang akong manok. Karamba! Pali na maso! Manok, pildi! Ako naok! Usa man si Carlos. Imo kong gitikasan? Gibutangan nimo hilo ang buwang sa imong manok? Ako wala ni kas pali na maso. Wala kong gamit hilo buwang akong manok. Kasi ikaw! Usa! Komedya to ako eh. Wa ko kauyon sa imong komedya. Pasensya na, pali na maso. Wa ka kauyon. Ako kauyon man. Karamba! Ako hadlok imo singka. Pero ako sabot lang imo. Ikaw pildi man sa tali. Klaruhan ang istorya mo. Tari! Dili tali! Mauna na o'y tali. Bantay ka na ko, ha? Bantay ka na ko. Mubaos ko nimo. Magsugal unya ta. Og ako na ang mudaog. Ikaw sigurado gyapon pildi. Di man ba yung tali imong manok? Dili manok ang atong sugalan. Magsugal ta pinaagi sa baraha. Niyan ang higayuna nga pildiho na tika. Muuli ka unya. O gwa ka na'y purol. O magkumkum kita lang sa imuha. Tiban ina. Si Carlos. Carlos. Daghan gyapon mga tao ang mga bisita ni Papa Tiago. Bisperas pa lang gani karon sa piyesta. Apan daghan na kaayong mga tao. Dayon ka, bro. Naging-salamat ha sa wayong pagbalipat sa invitasyon. Mga ilustrados o mga hamili gyapon ang among mga bisita sa pagkakaroon. Maria Clara. Oh, Papa Tiago. Ako regalo para. Unsa ka na, Papa?
Tanawa. Oh, Agnos? Oo, Agnos ka na. Ug dili ordinaryo nga Agnos. Kay dunay brilyante ug esmeralda. Dagang salamat kaayo ni ini, Papa. Ang pingi ka ng maong Agnos. Kay sa ilahom ni Ana, dunay piraso sa kahoy gikan sa sakayan ni San Pedro. Mao ba, Papa? Oo. Daghang salamat kaayo, Papa. Kapitan Tiago. Senyorito Ibarra. Daghang kag mga hamiling nga mga bisita. Mga adunahan, mga ilustrados. Mga tao nga may taas ka katungdanan sa gobyerno. Ug mga dungganon ang imong mga bisita. Kana ang ilang naandan nga moanhig yun sa akong panimay alang sa pagsaulog sa fiesta. Wa ko kakita dinhig mga mag-uuma. Mga trabahador sa pabrika. Mga makililimos. Ug uban pang kabos dining imong dakong hikay, Kapitan. Muabot na sila karong taon-taon, senyorito. Ngano ka? Nga din sa kalibutan, ang busog samutan paman og kabusog. Ug ang gigutom, samutan paman sa kagutom. Oh, senyorito. Pasilo, Kapitan. Nga ako ka nang naistorya. Nasabtan ko ikaw, senyorito. Tuod ay, Kapitan. Di lang ko maglangay. Kinahanglan akong mubiya. Dinhilang taman ni hapon, senyorito. Napaluto ko sa pinakapaborito ni mong sudan. Tunay baka, kabaw, kanding, baboy, manok, itik, pabo, mga dagkong isda, uguban pa. Bisag usap pa kabuan tayo magkumbira, di pa na mahurot. Dali lang taman ni hapon, kauban ng iyong mga higala. Ako gikalipay imong pag-ibitar ka na ako, Kapitan. Apan, doon na po kayo mga bisita nga nagpaabot na ako. Senyorito. Ngano? Ngano, Kapitan? Maabot ka rong tao-taon si Padre Damaso. Gusto kong magkaistoryahan ay mo, Taro. Sa sunod lang gayon, Kapitan. Maria Clara? Crisostomo? Kung masugot pa si Kapitan Tiago, magkita lang niya tag-usab. Nakasabot ko sa ibati sa mga inigugma. Dili pa madali og laksi siya kasing-kasing ang kasuko magtukag Padre Damaso. Papa? Ngano, Maria Clara? Mula ka unta ko. Muapas ka kang senyorito Ibarra. Ayaw ka na himo Pilipina ka. Ug dili kinaiya sa Pilipina nga mo'y magukod sa lalaki. Dili, Papa. Di ko muapas ni Crisostomo. Kung asa ka man Magpakuyog lang ko ni Sinang. Muad tumi sa tabo sa lungsod. Sige. Tugtan ko ikaw. Pero pagpakuyog ni Sinang. Daghang salamat, Papa. Ug Maria Clara. Ngano, Papa? Kinahanglan nga mabalik ka ras parimay sa dili pa ang parihapon. Magkikita ni mo si Padre Damaso. Makikita na ako si Padre Damaso? Apan ganong kinahanglan pag makikita siya na ako? Iyag kang kinugos. Masinog doon ay mga mahindalong butang nga istorya ka rin mo si Padre Damaso. Maria Clara. Ni anami sa lungsod. Karon kay bispera sa piyesta. Gidugog sa daga mga gagmang negosyante ang tabo sa lungsod. Sinang? Sinang, sunod na ako, ha? Alo, senyorita! Ay! Ay, gwapo, inta.
way kalingo na, oy. Sinang, ayaw pa badlong diha. Oh, senyorita. Oy! Tanaw man mo. Karon pa mo kakita guwapa? Kinikil si Sinang. Limusin tao ninyo o gamay kaluoy ang kabus. Ang tiguang. Kaluoy niya. Daw nalukup-lukup sa sadla ang iyang lawas. Limusin taon mo. Mukuha kong sinsilyo. Nalimot ko og daog sa lapi. Limusin taon o gamay kaluoy ang pobre. Iyo, wa ko makadaog sa lapi aron ilimos nimo. Ang bugtong na kong mahatag nimo, maura ang akong agnos. Ako kining ibutang sa sudlanan sa imong limos. Senyorita! Wa, manan niya kinahanglan ng imong agnos, senyorita, ay. Di, manan niya ikapalit og pagkaon. Pasagdi ko sa kong gihimo, Sinang. Ay, senyorita, ayaw lang padol niya, ay. Mataktan kasi ang sakit. Biyai ko. Pasilo, senyorita. Iyang kikuha ang akong agnos sa sudlanan sa limos. Esta hora exactamente. Niño en la calle. Daghang salamat, senyorita. Daghang salamat. Ay, ayaw paghawag sa tiil ni senyorita, ay. Matakdan siya sa imong sakit. Es hora de los hombres ensayar en la tierra la alegría y el canto, porque de nada vale. Senyorita, magasabhan gayud kita karon ni Papa mo, Chaco. Iyara ba tang gibauran nga mo paulit na sa dili pang panihapon? Lapas naman karon sa alas 6 sa gabi, senyorita. Ako na'y mahipaw mo pasabot kay Papa. Sinang? Ano, senyorita? Ayaw sultihi si Papa sa akong gihimo dito sa tabo. Sa man ato, senyorita? Ay, di man ako bungol ron, ay. Kaya wa manggod si Senyora Isabel. Ay, sungogo na manggod na ako siya, senyorita. Sinang, ayaw sultihi si Papa nga akong gihatag ang akong agnos at tong tiguang. Oo, senyorita. Unsa? Nabungol ka. Si Papa, ayaw sultihi nga akong gihatag atong makililimos ang akong agnos. Senyorita. Kung mahibaw si Papa mo, Chaco, ikasabahan gayud kitang duha. Niya na ta sa tungo sa atong bahay. Hunong diha palihog. Paamin ako, Papa Chaco. Nganong karon lang mo? Di ba miingon ko nga muuli na sa di papayapon? Kuan, Papa. Doon na banggoy. Kapitan! Oh. Ni anas siya. Diin ka man gikan, Maria Clara. Nanangin ko ni Papa Chaco. Oh. Naunsa maning bata, ah? Murag doon nagi kay giluoran ako da. Waman. Natural nga magpakabana gyud ko nimo. Kay kinugos gud ta ka. Sama ra pod ko nga imong amahan. Mao ba? Kakusmod ba nimo? Unsa man may problema, ha? Wa. Maria Clara, isipa ko nga imong amahan. Naglantaw ko kanunay sa imong kaayuhan. Bisan og naa tinuod si tiya mo Isabel, apan nanginanglan ka sa akong giya, isip alagad sa Dios.
pari good ko. Ug dili ko magatugot nga may tumpawag ka sa kalautan. Napay ba-baraban ang iyaan mo, nagkitab lang agi. Samtang nasa'y amahan mong si Tiago, naungo na sa sugal, labi na sa tari sa manok. Nga nung manghilapotan ka? Ikaw di ay? Manugal man po ka? Maldita ning babayana. Santiago, dirira. Pati Damaso, usoy akong dugang ikaalagad ka nimo. Dugagan pa ba ang bino? Initan ning dunggan ko, Santiago. Tungod sa kuda inom. Uy. Ngano, Pati Damaso? Tudloy ka ng anak mo, ha? Sa pagtahod na ko. Uy, tahod ng anak mo? Pasensya ka na ni Maria Clara. Muawas ka ni akong pasensya, bantay niya. Kumuton ko ng baba sa anak mo. Pati Damaso. Ugmadi ay, ako ang mamisa sa parokya sa San Diego. Ako na ito gisabot-daan ang inyong kura, nga si Padre Salvi. Kinalang mo tambong mo sa kong misa, ha? Aro mabutan mo? Oo. Nagabanta ko sa pagting sa kampana. Hoy! Pangmata na mo kay Manimbata! Kahilay ba ninyo? Nakuha ng sabi, dili mo makapuli! Si Tia Isabel, sa'yo kayong nagtagaw-tao. Dili! Tamawa na ka mo! Karon naman daing adlaw ang piyesta. Mga tumiron sa simbahan, aron sa pagtampong misa. Dagha mga tao ang niya sa simbahan sa San Diego. Magsugod ako sa kong misa. Dagha mga hamili nga tao nga niya usab sa simbahan. Kinahanglan makadaig sila nako sa kong misa. Ako nang gianamdaan ang akong sermon. Ang una na kong sermon, ako batbaton sa pinulungan nga Espanyol. Ang ikaduha nga sermon, mao na ang masabtan sa ilang pinulungan. Sakristan, magsugod na ta sa misa. Ako nasugdan ang akong sermon sa sinultihang Espanyol. A nuestro Dios celestial. Hoy es un día santo. Bimo siya sermon sa pinulungang Espanyol. Klaro kayong nagpasikat ng parehas sa mga hamiling na nimbad din sa simbahan. Ang mga intelihente lang o edukado ang nagkasabot siyang sermon. Dios es bueno. Karamba! Nagduka ang mga tao sa akong sermon. Akong iisa akong duha ka mga kamota o pakusgan ko ang akong tingog. Despierta! Karamba! Ang mga sakristan, ilang isira ang puntahan sa simbahan. Despierta! Ang pasabot na ko pag mata
mo! Kaya nagduka na mo mga karap... mga sakristan! Wa na mo suguan nga siradaan ang puntahan sa simbahan! Abli nagbalik! Picadores! Glorifica a Dios! Renderse a Él! Él es la alegría! Giduka pagyapon ang mga karamba. Karon muna ko. Magkamata mo ron o pusdakan mo na ako sa akong kasaba. Ako nang himuon ang akong sermon nga ilang masabtan. Ang wa makasabot ka ganina sa akong sermon, kay gawas nga dili makasabot og Espanyol, mga wa pay alamag. Paminawa kining akong sermon nga inyo nang masabtan. Paminaw mo ha? Paminawa kining sermon nga inyo nang masabtan karon. Mugamit ko sa inyong pinulungan. Wa na kamoy atiman sa inyong kalag. Mutugot lang mo nga inyong kalag isugba sa impyerno. Wa na mo'y saling sa Ginoo. Ana siya si kadang hugna siya sermon. Kaniadto ang mga tao kung makasugat og pari, muluhod og muhawak sa kamot sa pari. Apan karon, wa na sila taho diri namo. Og makasugat og pari, igo na mo kuha sa ilang sombrero og moingon, mayong adlaw. Naayo bambatanon nga nagkakat-on lag gamay og Latin kay nakatungha sa Manila o sa Europa. Igo na lang mo kaway-kaway silang kamot diri namo nga pare. Kanang mao nga batanon way batasan. Way batasan. Ako ang iyong gipasabot ha. Karamba ni mga Indio. Wadutlis ko kasapa. Ipalanog pa na ko akong tingog. Matod sa mga balaan, hapit ang adlaw sa paghukom. Muuwan og kayo, bato og abo, aron silutan ang mga magkasasa. Palayo ka mo kanila, kay sila iskumulgado. Sila nga iskumulgado, nahikawan sa grasya sa Diyos. Hayop! Hayop ka, Sam! Hayop ka, Sam, boy! Hayop ka! Kanabang yung ibaos sa akong maayong pagtudlo ninyo? Dinhi pa mo sabay sa Diyos nag-away? Ha? Hawa mo itahon! Ang inyong gihimo, bunga sa kalawayan ng modernong panahon! Dabal na magkalit ang misa. Maigani kay namaman si Padre Damaso. Ubipadayon siyang misa. Hapit na siguro ni Muhammad ang misa. Senyorito. Oh, ikaw. Adun ako'y iistorya ni mo. Dali apaliho ka. Basi bakit ang kas mga Guardia Civil nga nangita ni mo? Senyorito, magbantay ka sa pagbasbas sa unang bato sa tukuron mo nga tunghaan. Pikiti permi ang kura. Ayaw pagsud sa gikawot ng lungag ug ipalayo ang imong kaugalingon sa ihog nga bato. Ganang imong kanagisulti na ako. Senyorito, namiligro ang imong kinabuhi. Timan ang akong pasidaan.
Siyang ni Pia. Maria Clara, nahuman ang misa. Muli na mo? O, Crisostomo, dili pa unta ko gustong mobalik sa bahay. Pero mo'y gusto ni Papa Tiago nga adto ko. Kaya kung ipailaila sa mga hamilin niyang bisita sa piyesta. Mao ba? Ikaw? Doon na po ko'y importanteng gimbuhaton. Mao na to ha. Tambong ipalihog ang pagbasbas sa tukuro na ko ng tungaan. O, mutambong ko ni anak. Sige. Pag-amping pirmi, mahal ko. Ikaw, Sab. Ingon ang imong katapang nga naglapat ko ng imong Kumusta ka naman? Sakit pa? Wa naman na. Ayaw pagpasagat sa imong lawas, ha? Naayon ako. Nawa ang labad sa kong nga nagkakita nimo. Pagtagaan sa kong dughan nga magkakita sa tamis mong katawa. Ayaw sige o kara, diha pa. Tinuod bitaw. Ay, sige na, oy. Sige. Pero mo to ha. Mag-abot lang yata sa pagbasbas sa tukuron taga-tungaan. Dili ta. Imo ra. Kay imo man ang proyekto. Ato ning duha. Kinako ka na kong inspirasyon sa pagtukod din. Maria Clara. Lakaw na, oy. Padre Salvi, ikaw di ay ang mubasbas sa tukuron nga tunghaan atong Ibarra? Oo, Padre Damaso. Mao ba? May pahiyom ka, Padre Damaso. Daw doon ay kahulugan ang imong pahiyom. Ayaw kong buti, Padre Salvi, sa kong pagpahiyom. Wa man ti kabuti. Kana ba? Igo na! Mutambo ko sa pagbasbas sa proyekto ni Ibarra. Andam na ang tanan alang sa pagbasbas sa tukuro ni mo nga tunghaan. Dagasalamat kami tambog ka, Maria Clara. Mitampong ko, kay ikaw may mihangyo. Senyorito Ibarra! Ang alkalde mayor. Pala mo naman kursi mong kamot, senyorito. Gikalipay ko alkalde ang iyong pag-abot din atong kalihukan. Isip inyong alkalde mayor nga nagda sa tibok probinsya. Dili na ko balibaran ang sama kanimo nga adunay proyekto alang sa kaayuhan sa nasod. Daghang salamat, alkalde. Ngayon mong giila ang gamay kong natampo sa nasod. Tuod ay, alkalde. Ipaila ko kanimo nga kung hinigugmang nga si Maria Clara. Wala sa kong tupad si Maria Clara. Sa ilua, alkalde. Wala na sa kong tupad nga kung hinigugmang. Huwag problema, senyorito. Na kini lugar na. Sige, manaog na ta. Di si Padre Damaso. Mga musikero, patugtugan ang musika kay may abot na sila si Padre Damaso. Alkalde! Maayo kay na kagyon, Padre Damaso. Ako nga alagad sa Diyos, dili magkabalibad kung nanginahanglan ang panon sa pag-alagad. Kana ang apel sa kong gikamingawan ni mo, Padre Damaso. Ang imong pagkabuutan. Ikaw, gyud alkalde. Imo pa kinang isulti. Tinuod na ba, gyud? Maraw kita malihog. Kaya ito ng sugdan ang seremonya sa pagbasbas. Magsugod na si Padre Bernardino Salve. Dili ta mabarog kay nagbarog naman tadaan.
En el nombre de Jesus. Amen. Ako ng Piskang Bendita ang tukuran sa proyekto. Senyorito, nahuman na ang relihiyosong seremonyas. Ari na sa seremonyas sa gobyerno sa Espanya. Kamu ang mag-igo, alkalde. Ato nang sugdan ang seremonyas sa gobyerno sa Espanya. Entre flores, fandanguillos y alegrías. Y viva España. La gente canta con ardor. Dili na ko nilang daling mailan. Tungod aning akong gisulo ba, nasapot sa pagkamag-uuma. Adunay dakong nungag. Sa ibabaw ni ini, dunay dakong buhi nga bato nga gihigtan og tulo ka mga dagkong pisik. Gisangga ang bato sa makina. Padulan ako og kamay si Senyorito Ibarra. Magpaduol ko, duol sa lungag. Magpatuo ko nga apil sa tigkaut sa maong lungag. Senyorito Ibarra, laumay nga kong himuon ang tanan. Kutob sa kong makaya alang nining proyekto. Ako ka na akong pasalamat kaya kanimo, alkalde. Ikaw ang labing angayang pasalamatan kay imo kining proyekto. Yun na, gusto ka ba nga ikaw ang unang mubutang o materyales sa tukuran nga proyekto? Ayun na. Daghang salamat sa mga tanyag. Pero ikaw og ang tigdumaha sa simbahan o sa gobyerno ang labing angayan nga mohimo niya. Ikaw mahibaw. Oh, sige, dadang nga rin ang kahon kay akuwit kan sa balaang tubig ang bato. Dire. Ani Asya. Niyan ako doon sa lungag. Si Senyorito Ibarra. Nakabantay na siya nako. Mga pinangga ko katawhan sa San Diego. Dako na kong garbo nga mauban ka ninyo sa dakong selebrasyon. Karon, atong tukuron ang usa ka tunghaan. Diha sa tunghaan, nakasandi ka pangagamhanan o sa mga libro diin na ana mga litra sa kaugmaon sa nasod. Itudlo ninyo kanamo ang inyong tunghaan o ituga na mo kaninyo kung unsa ang inyong nasod. Pasalamatan ninyo ang Espanya nga miamuma kaninyo. Pasalamatan ninyo ang Diyos nga naghatag kaninyo og pare nga may balaang pagtudlo. Pasalamatan usab ang gobyerno nga naghatag kaninyo og kaayuhan. Mga taga San Diego, mabuhi ang hari! Mabuhi! Viva el Rey! Viva el Rey! Viva el España! Viva el España! All the ladies fell for Rudolph Valentino. He had a beano back in those balmy days. He knew every time you met an icy creature, you gotta teach her hot-blooded Latin ways. But even Rudy would have felt the strain of making smooth advances in the rain. Oh, this year I'm off to sunny Spain. Sige, ato nang subahan ang proyekto. Ako ang unang bubutang og simento. Ako, mubutang sab ko. Laban ako! Kaya ako mo lumihimo sa reliyosong seremonyas. Kung mga istorya sila, kuwang na lang o gamay nga ilang angkunon ang proyekto ni Senyorito Ibarra. Si Senyorito Ibarra, nitanaw siya na ako siyang siliyasan.
Iya kong sinyasan. Misod na sila sa lungag ug bibutang og simento. Ako na lang ang kasubo sa proyekto. Oh, senyorito, imo ng turno. Kanaog na nga to sa lungag aron musubo sa proyekto. Kanaog ko paingon sa lungag. Dunay dakong bato nga gibitay ug isangga sa makina. Oh, sige na, senyorito. Misinyas ako si Elias. Oh. Ako ang naglungag. Ako ba sa mukaon? Kung dili ka muhimo sa pagsubo, dili na ako ipakanaogan na kong bato. Bahala nagmahapunan kita. Ug sabay ako buhaton, ani. Ayaw pagbuhag sa kura. Apan nahumana ang kura sa pagsubo. Ayaw pagsud sa lungag. Sige na, senyorito! Ako ihinagtikang ang kutil. Paingon sa lugag. Sige na, senyorito! Bisin niya siya. Magaling ko katas. Nahug ang batog ang makina! Nagalis mo ang amog! Isa ka tao ang nanatugan ang lawas sa bato. Patay na siya. Kinuho ko. Jesus, mo! Jesus, mo nga na! Buhay pa na siya! Buhay pa na siya! Patay! Buhay pa na! Alsahan ninyo ang iyang patay lawas. Asahan na to! Asahan na to! Patawagan ka ng unang nakapanday sa proyekto! Takpan ninyo ang manubag sa balaod! Alkalde, ako muhimo sa pagpanubag ni Digtanan. Jesus mo! Ganong nahitabo to! Huwag ko mahibahong balikla. Kung wa pa ko kaatras, ako unta ang manatugan sa makina o sa nagong bato. Senyorito Ibarra. Natasyo. Dili maayo nga tilima doon. Nagsalimo ang pakinig kong nahuna. Sa nahitabo kagahapon. Tunay nangita ni mo, senyorito! Isa'y nangita na ko. Murang pag-uuma! Basin og usa sa mga nagtikad sa kayutaan ni Papa. Padayon na nga ni palihog sa mansyon. Matuman, senyorito! Wala mo na balita kayo sa mong kayutaan. Kumusta naghanga mong mga pananom? Magigistorya ko sa mong mga tao sa Sinda. Aros pagpangumusta sa ilang kahimtang. Anilang unang ko sa balkon sa mansyon. Mamalandong ko sa dugan na kumagiging buhaton. Mayong anhe kay magkatabang ako og paminsar ang pagsudong sa mga manindot na panagway sa kinaiyahan. Mayong buntag, senyorito. Oh, ikaw. Pasaylo, senyorito, nga nakadisturbo ko nimo. Nakadisturbo? Huwag ka kadisturbo. Namalandong lang ko sa nitabo kagahapon. Imo nang naluwas nga akong kinabuhi. Igo lang po kong mibaws sa dako kong utang kabubuton diha nimo, senyorito. Ayon na tuhuno na ang pagluwas ko nimo. Hinoon, ako ang angayang magpasalamat kinimo. Kay kung wa pa ko nimo sinyasis pag-atras, ako na unta ang mapisat sa makina o sa dakong bato. Iraon siya ko ikalagad ka nimo. Doon na ba ko ikatabang nimo? Ang akong hangyo, nga kung imbestigaron sa mga tinugyanan sa gobyerno ang nahitabo kagahapon. Dili nimo itugan sa mga tinugyanan
ang istorya ko kanimo dito sa simbahan. Ay gabala ka, mahitungod na. Bisan og nahibaw ko nga gipangita ka sa mga gwardiya sibil. Pero dili ko mutugan, mahitungod nimo. Ikapasali ko na, ug dili ka ang ngayang mabalaka. Ang akong hangyo, dili tungod sa akong kaayuhan, apan para nimo. Wa ko'y ang ngayang ikahadlok, bisan kinsa. Klaruha ko na ang iyong istorya. Unsay but mo ipasabot? Akong klaruhon ang akong istorya. Aron maluwas ka sa peligro. Kinahanglang dili magduda ang imong mga kaaway nga andam ka na. Kay doon na pa ba ko'y mga kaaway? Kitang tanan. Gamay man o dako. Bahandianon o kabus. Doon ay kaaway. Ang pagpakigbisog ang sukaranan sa kinabuhi. Dili ka tinuod ka tikmaniho og sakayan. Dili po ka mag-uuma. Wa si manumbali sa kong istorya. Sa itaas ug sa ubos, aduna kay mga kaaway. Sa? Ug gano'n nakasulti ka na? Tungod kay alang sa kaayuhan ang imong mga tinguha. Ang imong amahan ug kaliwatan, nakaangkon usab og mga kaaway. Sila, gikasilagan tungod sa maayo nga barukanan. Niining kinabuhia. Gikasilagan ang mga tao nga nagtinguha sa kaayuhan. Apan gikahimutan ang mga taong dautan. Magkatugan ka ba na ako? Kung kinsa nga kong kaaway. Aduna ko'y usan nga nailan. Kinsa siya? Kadtong tao nga namatay, kay natagakan sa makina og dakong bato. Atol sa pagsubo sa imong proyekto. Ups. Adios patria adorada, región del sol querida, perla del mar de Oriente. Unsay mga mahindanon pangbutang ang mahibaw-an ni Ibarra gikan kang Elias. Samtang ang mga mahindanon nga punto nga angin natong mahinduman sa sugilanon. Unsay gitug-an ni Elias ngadto kang Ibarra. Samtang unsa man nga makalilisa nga panghitabo ang hitabo atol sa pagsubo sa proyekto ni Ibarra. Mga kasama, atangi ang sunod natong pagpakli sa mga nobela sa atong nasudnong bayani, Dr. Jose Rizal, Nole Me Tanghiri, El Filibusterismo. Gikugihan sa pagpresentar sa radyo, pinagi sa panulat ug direksyon ni Jocelyn Pundok Alguno, musika Randy Susun, recording editor Rani Budumo. Dalit kanato sa RMN Production Center. Tatak RMN, radio mo nationwide. Lugod kong iaalay lanta. Pumoto ka listeners ang part 3 sa No Limit Tanghiri El Filibusterismo. Salamat kayo sa inyong pagpaabot mga ka-listeners no, sa inyong makanunayong pagsunod o pagpaminaw sa mga drama no. Nga kanang mag-intro vlog na po ko sunod ano sa 15 akong pilion sa Sorting di Malasa Sorting di Malasa part 7 no. 7 na ba ito? Limot mo ko. Part 7 mga ka-listeners no. Part 7 sa Sorting di Malasa. Mag-intro vlog pero no. Mga mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.